and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kwaki! Duki! Hoy! Nausaban mo! Nga naman mo! Asa may nahitabo ninyo? Kami ang supporters sa inyong love team ni Paeng. Kami ang solid Pabians. Panghilo mo eh! Usa may nasud sa inyo mga nga inyo makong-gitripan. Wa gyud ka na mo tripping ibiya. Ganahan lang gimi ninyo ni Paeng. Ganahan mi nga kamo ang magkadayon. Nga nung taon, nga dili man may mga artista. O kakalit sa good ini. Magduda raman sa taninyo? O sa magisuhulan mo? May nibayad ninyo para buhaton ni? Mo ginay akong duda. Nga nung mukalit raman. May artista ko. Mo, sakto kay kabiha. Dako kay posibilidad nga gisuhulan sila. Di na nata magtilkin sa atong suspect. Di ba? Unsa may nasod sa ilang utok, ha? Unsa pa? Gusto nilang atbangan ang atong love team. O, Oh. haskang! Oh. Karon pagid ko na kahuna-huna. Ikaw man di gauna-una ini? Ops. Oh, Dili ako ha. Wagi ko magmugna ini. Ang mga tao ra baya gyud sila naghimo og atong love team. Wakoy gibayad nila bisan usa ka dako. bisa na. Dinis imong teritoryo nagsugod ang love. Oh, Love. tempa. Oh, Tempa. unsa man? Wednesday man ron, no? Wednesday. Di ba schedule man nimo nga mananambal naman? Manambal ka? Wa man lagi tao. Wa tingali sila gipamati sa lawas. Healthy ang mga tao karong adlaw. Mao ba? Kun mao. Lakaw na lang ko ha. Wala man day ko'y buhaton din ni. Oh, ayaw biya. Oh, Ayaw lakaw. paunsaon man day ko nimo. Padaganon? Oh, O sige. Mudagan ko. ayaw sagod biya. Uy, iko ba? Ayaw ba? Uy, iko ba? Gunit-gunit biya ka. Abi palon sa makakita. Oh, Sila na! Imo ko biya! MB forever! imbi. Mura matag imnonon ani. Imbi forever ko no. Ha? Ma, dali! Dali! Dali, tanawa, ma. Tanawa mga fans nila ni Imo kong biya. Asa naman atong mga fans, ma? Asa naman ang imong mga binayran? Ay, kadali kay tawagan ako tong ilang leader. Kanahan ba ya, uy? Ako man tong giingnan nga pasayuhon. Niring na. Hello? Hoy, bayot! Asa naman mo? Di ba nagsabot naman ta nga musayo mo dire? O tanawa na unhan na mos mga imbi? Padali, ana sila, ma. Ay, o lagi. Oh. Unsa? Hala. Uy, sige. Huwat kay mag-send dayon ko. Basta kay pangari dayon mo, ha? Ayaw gid mo paglangay. Ay, o lagi. Mag-send na lagi ko karon. Unsay isulti mo, ma? Unsay magsin? Ay, bayad una ko no. Sa dili pa sila manganhi. Ka mga sigurista sa danan nila, god. Pero sige na lang. Unsaon nga nagkinahanglan man ta nila. Mubayad ta sa Waikos Mod. Thank you. Thank you ninyong tanan ha. Thank you. Salamat kay ninyo ha. Hilom na lang mo be. Imo ka. Nairita na ba ako, anak? Pahunungan na sila. Ha? Uy. Mga fans ba to nato sila biya? Di nato sila pwede nga badlungon eh. Unsaon na lang kung mangluod na sila.
Sa bada, oy. Lagi, Hindi manluod. artista sad kada. Kadaghanan anak nila, imo mga pasyente. Aw, di ay. Mubalik magyud na sila nimo bisan unsaon. Mao nga pwede ra gid kay na sila nimong badlungon kay nairita na ko ana ilang singgit-singgit. Mao ba, Biya? Abi man ako og nalipay ka nga may mga tao nga nakagusto natong duha. Nasayop day ko sa kong pagtuo. Ay, di magud imok. O ra magud kaayo. Unsa na lang ikasulti sa ubang mga tao. Basta kayo ako makauyo na ilang gibuhat. Ikaw lay badlong kay maminaw man na sila nimo. Lain masag kay ako silang pangasab-an. Solid pabi kami! Paingog biya! Solid pabi kami! Paingog biya kami! Pabi! Biya! Para kang paing ka lang! Biya! O sa ba? Buhi ko ninyo! Buhi ko! Buhay ninyo, Biya! Buhay ninyo! Kumanda doon si Biya kang paing! Aray! Paing ka pumuna mo, ha? Buhi ilagin ko ninyo sa ba! Hala! Hala! Naunsa na noon ni ron ma. Makabayad pa na sa ospital atong mga gipangkarate ni Bia. Imbestigaron ba kita? Aw, mo din na higud tagod. Pero mutagan gito mga tawahan na nga imo sa lang gisuhulan para magtukod og fans club para namong Bia. O lagi, pero wa ta magsugo nga ilang harason si Bea. Sabel, paeng! Ato na tas police station. Mayo gani kay gipaminaw nila ang imong side nga igo ra ka nga nanalipod sa imong kagalingon. Ay, miluag ang akong dughan. Wa ko'y paki kung mulaag ni imong dughan o dili. Oh, Nagtuo kang naabsuelto na kapara nako? Ha? Wa! Ihatag pauli ron ha? Di ko makikuyog ni mo? ha? Asula ini, oy. Daglagot na mahinoon ako si Bia. Unsaon man nila ako? Ang mga tao masagod. Nasubrahan man sa pagsuporta. Nauwi na mahinoon. De, mangguto sa inyo mga fans ni Bia. Ikaw na sad. Chill lang, God. Mag-apil-apil na sad ka. Dili na ko kaya nga magtanaw lang nimo sa ingon ini nga sitwasyon. Ha? In times like this, you need me. Okay. Usa may akong buhaton karon? Nga nasuko man to si Bia nako. Oo, nasuko to siya. Pero, wa na magpasabot nga hangtod na siya nga masuko nimo. Unsay buti mo ipasabot? Nga mawa ra to yang kasuko. Unsa pa man ay? Sumaagod. Ha? Kapila naman siya nasuko nimo. Pero mulungtad ba? Dili. Sa ato pa. Palabyon lagi nun yan ako ang pila ka adlaw. Unya, ako na ipadayon ang pagpaninguha niya. Kapag ka ko di bugnaong, humasa na hitabo, nakahibo pag yung kag-anhi, nakahimo pag yung pakikita naman, pakita na imong dagway nako. Nakaako pag yung kag-atuwang nako, o ka mawawa ka maikog. Pasensya na, Bia. Say pasensya. Nagtuo kang mapapas lang og pasensya ang imong gibuhat paing. Nagtuo kang ingon ana lang ka sayon. Araw ka may baw. Nagasulti mig maayo atong bayot nga leader sa imong fake nga fans club oy. Imo silang gibayran. Di man ako inibayad na to. Si mama man. Abi sa kinsa pinibayad. Basta kay kamo. Bia, sabta lang gud ko. Kung saan nga nasuya man kong imok. Ora diha. Nilutaw gyud ang tinuod. Nasuya ka. Nasuya kang imok as usual. Pero di sa kag-blame na ko, Bia, uy.
So di ka blame? Nganong dili man ko magka-blame nimo? Di ra to bungas akong kasuyaon tungod to gihapon sa kong gugma nimo nga nag-uros-uros. Kugmang nag-uros-uros imong mata. Bunga tos imong kasuyaon. Oh, Dili to para ako, Paing. Para tong imok. Kay tanan ni mo gibuhat, nagbase gyud sa gibuhat ni imok. Mo ni tinuod nga pagkasulti. Sa una pagyud ka. Sa una pagyud ka, Paing. Bia, Mo ni klaro, Paing. Si imok ang hinungdan sa tanan. Nadamay lang ko. Pero sukad sa sinugdanan, si imok yun na. ha? Kung sa may buot ipasabot ni mo, Bia. Naibog kong imok Pabuti mo. Ikaw rin makatubag, anak. na nayabag. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!